Shoutout kay Chris Nuspay, padayon sa imuang mga contents. Kanalang more followers, subscribers para sa imo. Padayon ganda siya. Ka-idol ba yan niya karon ang usa ka gold medalist sa sindangan no sa Region 9. Region 9 tayo no. Region 9 no. Then gawa sa kuan naka-gold siya. Then siyang bantamweight nga division. Then kaduha na pud siya naka-gold last year pod naka-gold siya din karon naka-gold ni siya din. Pangutan-o na to siya karon kung unsay kasulti niya siyang advisor o coach pod sa boxing nga naabot siya diri as a champion as a gold medalist diri sa palaro na 2 times na siya na nahimong gold medalist. So, aniya karon si kasi nga nimo palihog no? Tyron J. Kiliosa, Sindangan, Zamboanga del Norte. O, Then kanang giun sa nimo pag-discover si ma'am nga nakuha kanya as a boxing athlete. Unsa may natabang nimo ni ma'am sa imong pamaxing o sa imong academic sa imong pag-eskwela? Di-consider ba nimo siya as a ikaduhang inahan or mura ra po sa membro sa imong pamilya? Giunsa kanya pagtabang mga advice niya? uh, pero may diskubrihan jud ko niya sa eskwelahan. Walay mo coach, walay mo stand sa kuha. Then gi siya lay gihatag sa DepEd ay sa amuang eskwelahan nga mo stand para mo coach. Then napasalamat po ko ni ma'am kay wala gid mi niya gibiyaan gikan pa sa ubos sa lower meet hangtod nag higher meet hangtod karon nga na balik og ka champion wala jud ko gibiyaan ni ma'am. Si ma'am ra gid ang dali na kong maduulan sa tanan-tanan. Salamat jud kay ko ni ma'am kay wala jud ko niya biyae. Tapos ka na sa imong coaching stable ba sa naman nimong sa coach nimo no unsay kasulti mo sa imong trainer? Salamat po ko sa akong trainer. Gi pangandaman gid namo nig ayo para lang makabalik ko diri sa palaro maka-gold og balik mo gid na imong target as a athlete. So, unsa pay kuan nimo? Kanang sa imong papa nga naa sa imong corner, unsa may kasulti nimo sa imong papa nga supportive kay nimo nga from the start. So nang wala gikabiyain niya ba nga naagi siya kanunay nimo sa away niyo, naagi siya present gid siya. So unsay kasulti nimo sa imong papa siyang suporta ug sa imong mama karon na tuwa sa gawas? Salamat kayo sa inyong mga suporta mapa. Wala jud ko biyahe ni papa at gikan pagkabata antod karon. Sige gid ko niya gi-train. Iya kong kasaban ug di jud ko maka-practice. Iya yung karon nga ikaw ra gyud mabunog sa taas sa ring ug dili ka mag-practice mo nga naning kamot jud ayo para sa pamilya sa mga nagsuporta sa tanan. Then dong Tyron, unsa may ambisyon nimo nga unsay gusto mo kwaon mahuman nga sa imong plano nga kurso? Unsa gusto nimo sa imong mahuman pagka-college? Gusto pa ka mo world champion? O pareha ka nila Manny Pacquiao kay sa imong duwa pa ano nakakita gyud ko personally. Ako na-admire gyud ko mihanga gyud ko sa imong footwork. Then sa imong pagka dedikasyon dong kabaw ka mo disiplina sa imong kagalingon. Unsa ba yung mga plano nimo nga gusto ka mo graduate pa sa college then gusto pa ka mo world champion? Umanon sa siguro na ako akong eskwela. Mauman ko sa eskwela na ako karon senior high padayon ako akong boxing ong career para may mo world champion. Mo ginaong pangandoy nga may mo world champion. Ako asa amahan po ko no, ako nangandoy ko someday nga na ako'y anak parehas po ni mga buutan din. Kanang dedicated siyang pangandoy ba. Yan, pasalamat po ko nga ingana kano tagsa mga bata nga anak karon niya. Good luck sa imong career kabaw ko nga taas pa ka maabot. Nim padayon na sa imong practice niya. Unsa may ka-advise nimo or unsa may final message mo sa mga batan-on nga gusto mo sud sa boxing nga nagduduha or nahadlok? Ayaw lang kahadlok nga musulod ka sa boxing. Normal ra gid ni mabunog. Training lang, focus lang yun. Ayaw lang kawadan og paglaom. Parang kanunay lang jud ka mag-training bisag
Bisag dili lang kayo ingon nga hard training, basta maka kuan lang ka, maka light lang good. Okay ra ng kuan kanang mga pasagdi lang pud ng mga istorya sa uban na kana wala kay pag-asa na. Ayaw nagpaminawa. Salig lang sa mo kaugalingon, maabot ra lagi mo pangandoy. Basta sige lang jud kag training. Focus lang ka sa imong goal. So karon no kanang naka double gold man kano kaduhan na naka gold. Usa feeling, usa emosyon na kan champion bitaw ta nga maka gold ta kay ko. Wala gyud ko sa champion yun. Usa gibati naman usa batiyo na ta na. Makatug ba ta na? Wala jud ko ga-expect nga may ani ko. Last year, experience lang yun, pero nakuha jud ako ang gold. Murag, wa jud di jud masabtan ako gibati. Makatug ba ka? Murag di jud kakatalog ani. Lami siya sa paminaw, lami gid sa feeling. Proud jud ko nga nakuha gid nako ni. Proud akong mga silingan, mga kasinanganon. Proud to sila para sa kuha. So ato makita imong gold no. Ano ka idol ba ng gold ni Tyron? So lisod gid kuwaon na kanang pasalamat ko sa imong time man and good luck sa imong career niya. God bless you more. Thank you, sir. Mga ka-idol ba yan yata ang usa ka amahan or usa ka trainer po ni Tyron nga naka-gold medalist sa palaro diri sa Cebu City. Sir, kinsay nga nimo palihog sir? O taga-asa ka sir? Ako dahil si Juan Jeffer Geliosa, taga Sindangan sa Manga del Norte. Karon sir ka-champion na po yung anak mo no, double na niya last year po na naka-gold po siya. Then karon naka-gold na po no. Kanang giun sa mo pag-maintain pa ang game plan yung sa yang training ba nga giun sa mo nga imo siyang anak gi kasuway po siya nga imong gilisod-lisod or imong kakasab-an para ginawa mo ma-maintain niya ang iyang abilidad, iyang skills, madisiplina niya. Unsa mo ginabuhat nimo sir? Kung bayan sa training, ako sir, maluoy na gani ko usahay na niya kay amo ang mga training. Usay mabatian ako nga bugat lang yun kayo ba para niya kay sa iyang pangidaron. Lingon pa kayo siya. Pero gikinahanglan man gyud para ani nga preparasyon na karon. So ang among gibuhat halos sa isa ka semana sir. Halos wala mi paway or sa Domingo lang yun siguro ang among paway. Dayon buntag nami kaniyang training. Dayon paghapon lahi na po ang among training. So nami program nga gisunod ba. Mao din na nakapahimong champion no. Dapat mo subay lagi sa program no. Then asa amahan sir bakit nang usig bati mo sir kanang like for example di mo gikalikayan no nga imong anak or usay maigo sa kinumo sa kontra. Kuyawan ka na sir or kuan makasalig lang gyud kaniya. Ang gibate gyud nako labi na ganina o sa uban pa jud yung mga dula kanang di gyud ma spelling sir. Di gyud ma spelling. Bati ora ko usay ang kakulba. Siyempre dula gud na dayon. Na ang kontra pod nagpreparar pod. May nakita naman na mga ang kontra. Makamao gid pod kayo dili gid pod siya ingon nga kuan kinaabot gid siya ano nga kalaro contender pod siya. Mayo gid siya nga pagabakser. So ako gibate ganina nahadlok ko nga kuan kanang sagol lagi to tanan sir kakulba kadto. Sagol lagi siya gyud no. Oh di gid lagi mas feeling. So karon na nakuha mo yung gold niya. Unsa may gibati mo sa amahan no? Kanang nalipay kay kamayo or sobrang pasalamat nimo nga kuan nakuha na pud ang gold ni Tyron. Sobra jud kayo ko ang pasalamat dayon pwede ko mo banser kanang nakoy una salamat sa kay tasan nga nihatag siya og kusog mo ra gyud among gipangayo nga aga niya og maayong una protection dayon kusog para ani nga dula karon then pasalamat pud mi sa amang big boss sa Sindangan. Salamat kayo Sir Boyce sa mo na ang kuan sir sa Sindangan.
Sir, kanang last final message sa mga gusto nga musod og boxer no or sa mga parents nga murag nahadlok nga ilang anak pasudnon og boxing. Boxing kanang unsa may ikasultin mo sa mga parents o sa mga bata nga gusto mo sunod sa kuan ni Tyron sa iyang boxing career niya. Unsa may ikasultin mo nila? Kung akong istorya na sa mga ginikanan, no, parehan ako. Kung ang ilahang anak mahilig sa boxing, suportahan na lang yun. Kay ang sa boxing, naman yung mga disgrasya no, nga mahitabo, pero layo ang disgrasya kung full jud ka nga nag-training. Kung naka-training lang yun ang bata, murag mosalig lang yun ka sa taas sa ring. Mas dool ang disgrasya kung modula ka nga wala ka training. Dayon, ananara, alang po sa mga bata nga nangandoy pod, focus lang yun ta sa training, continue sa training, dayon, disiplina sa kaugalingon o nangunan, para makabot po nato. Maabot po nato ang nasa itong unahon, nasa itong sigasing. Sir, kanang ang boxing ni Tyron ba sa imo na naliwat kaya sa kung nakuanan murag boxer man so ka sa una no nakaagi po kag ng boxing no sa dugo na gina sir na nakuha na gina niya na develop or sagol na gyud. Ay, ako, dili man ko gyud. Hilig lang gyud ko boxing, pero wadyo ko ingon nga naka pareha ni Tyron nga na-expose anong boxing. Siguro kanang boxing nga kali-kali lang, sulay na ko ana. Pero sa side siguro sa iyang mama, dagan-dagan yun po ang mga boxer dito. Ayun. Night time na sa una, sir nga, undangon ako na siya og maboxing na kay maloy lagi ko kay bata pa. Dayon, muhilak ng gid siya kay modula gid siya og boxing. So, ang among gibuhat, nagsabot mi duha. Kung modula man jud kani kang boxing, di ko gusto nga ikaw may kulatahon sa ring. Gusto ko ikaw may mangulata. So, ang atong buhaton ana, kinahanglan na magkuan gid ta. Mag-training gid og maayo. Mao na gid akong kuan niya, mag-training gid maayo. Maayo lang po siya kay motor pa siya nako. Buutan po kabata. Kabaw ko taas pa yang maabot kay batan-on pa siya din sa inyong game plan pod i-maintain mo sa program then nagpadayon mo sa inyong program kabaw ko nga in the future makaduwa ang gyapon mo sa palaro or whatever inyong plan maabot ra gyud niyo. Daghang salamat sir sa tanan. Salamat. Kisay name niyo palihog sir? Ko rin si Reynold Dabatay, taga Sindangan sa mga Norte under sa Kairos Stable. Unsa may mga preparation niyo sir sa game plan before the event bitaw no? Unsa may mga training gihatag nimo ni Tyron para mo excel gyud siya mo success siya siyang tingwa nga mag gold medalist diri sa palaro. So, taas-taas yun may og preparation sa para ni karon nga naabot na mo sa palarong pamasa kay sugod sa provincial meet, regional meet hangtod karon i-continue among training. So na may mga weight training, so ga-apply pud mi sa full training. So mga rigid amo gyud kitanaw ni Tyron sa mong gipang-apply nga training niya nga ama nakuan gyud na mo to nga nag-abot na mo ani sa ani nga dula. So makuan gyud niya, makaya gyud niya idaog ang dula tungod pod sa mga training taas-taas pod gamay. Sir kanang unsa may background nimo sir before ka nahimong coach kan asa ka nagsugod sa una gid nimo nahimo pa kang boxer? Usa pod ka nag-agi pod og tari-tari nga boxing. Dayon pagkahuman usa po ko sa regional champion sa boxing. Dayon last time ni pag-champion ako wala sa toy palaro so wala ko nakakuan pero nagdula ko mga National Youth and Open Championship sa una sa panahon pa pod sa namaksing pata sa mga tuig sas nakadula sad ko diri sa last time sa National Youth sa diri sa Abiliana diri sa Cebu. Kaya doon sa dugay na to wala na ako kinumdum. So kuan di kay no kanang nakatabang gid dako no ang background nimo no nga naka-contribute ka sa mga training, adjustment ninyo, mga game plan nyo about sa kontra ni Tyron no. So unsa kasultin mo sa mga ginikana or sa mga estudyante sa nga gusto mo sud sa pamaksing
kanang dili angay kadlukan ang pamaksing kung sudlon gyud. Sa ako lang pong encourage sa mga ginikanan no kay ang ilagong yun no, na basta boxing murabag ka ng mahadlok ba. Dili ta angay mahadlok sa boxing kay dili man sad nato na sila ipadula ditso. Ato man po na silang i-train o pwede na sila idula, pwede na to idula pero dili pa gyud pwede, dili sa ginato na sila pwede. Tagan pa nato lang igo nga panahon, sakto nga training, usa sila modula. Mo nang dili angay kadlukan ang boxing kay kami nga coach, dili mi mo padula basta-basta lang sa usa ka boxer sa kung dili preparado. Okay. Salamat kay Coach sa paghatay mong time ni. I know daghan mo plano sa inyong team ni Tyron nga mo level up pa mo saka pa mo sa ubang mga event. Then thank you then padayon na mo sa inyong kuan and congratulations sa inyong naabot nga kuan karon pinakataas nga level sa pamaksing naka-gold din mo. And good luck sa mga umaabot ninyo nga mga plano. And nakay gusto i-shout out sir sa pamilya nimo. Shout out ko sa ako ang pamilya diya sa Sindangan o usab gyud ang among busing gyud sa aning boxing si Vice Mayor Nilo Prentino Boysi, among busing si Boss Nel Cairo si kaning boxing stable sa Sindangan dili gini mahimong magmalampuson kon wala gini mga tawhana o ilabi na gyud ang amuang mayor karon sa lungsod sa Sindangan, Mayor Dodoy Labad-Labad, sa iyang suporta. Salamat usab kayo. Ma'am, may gabi gani ma'am. Kisa name nimo ma'am? May gabi sir, ako si Mrs. Alona V. Morenio, taga Sindangan, usa ka teacher sa Sindangan National Agricultural School nga naa sa Sindangan, Municipality of Sindangan, Zamboanga del Norte. Ma'am, kanang bali unsa may role nimo sa boxing team karon sa Sindangan ma'am? Nga karon nakakuha mo gold. Unsa may mga training or unsa may giunsa man nimo nahimo ka nabilong ka sa boxing team ma'am? Unsa may mga previous nimo nga kuan trabaho as a teacher ma'am? Ako sa ka-academic teacher nga nagtudlo sa mathematics, sa bilong ko sa mathematics department. So sa academic apan aduna ko'y gugma sa usa ka sports. So, in short, sports-minded ko. So sa diha nga mahiligon kaayo ko mo mag-coach ko og basketball girls sa 5-on-5 nga niabot karon ang 3-on-3 naka 3-on-3 ko og mga more than 10 years ako dinha sa basketball. So tungod ni ana marag love na ko ang sports. Pero karon nahitabo nga since nabalik ang sports sa after sa pandemic kay ang last nga palarong pambansa sa Davao 2019 I was there sa palarong pambansa nga nag-coach ko naabot ko palaro sa ako ang 3-on-3 basketball girls. Then pagbalik karon sa pandemic nahitabo nga doon na mga boxers ang among school ug doon nami nag-create me og schools boxing club. Ako ang gitahasan sa amo ang principal nga mogunit lang sa boxer tungod kay doon ako'y tulo ka advisory atong niaging tuig nga mga boxers sila nga nag-train pod sila og naa sila gamayng skill sa boxing. So tungod niya na ang Sindangan aduna may boxing gym nga gipanag-iya ni Sir Cairo C, ang Cairo C Stable Boxing Gym. Gamay sa nga boxing gym apan daghan sila og boxers. Tungod ini ang katong mga boxers nga akong advisory nga estudyante usa sa mga boxers didto. So kay dili man pwede makadula ang boxer sa DepEd nga ang gi-recognize sa DepEd nga sports meet like sa province, within the province, provincial meet, then higher meet, at sa regional meet. So, mao na ng Region 9. So, after the regional meet, mao na nang dito mo qualified sa palaro. So, tungod yan sa DepEd, dili pwede makakoach ang dili DepEd teachers. So, ako ang na-assign, bisa babayi ko, mapusgano na lang kay kunit-kunit nga wala pa ko'y gamay nga idea sa boxing. So, praise the Lord, kag ikalawian sa Ginoo nga samtang nigunit ko sa ako ang 5 ka boxers,
midaog mi sa lower meet, sa provincial meet sa province of Zamboanga del Norte. So na adto mi na mo compete na sa higher meet sa regional level. O ang uban akong mga boxers sa laing municipality nga midaog, ako na nahimo nilang coach sa pulo ka kategory nga boxers ka naglain-laing kategory. So pag human anang regional meet, gikaluyan mi sa Ginoo dunay 2 gold medalist na ako nga si Tyron G. Quiliusa o atong niaging tuig si Venchi nga Sorenio. Naqualified sa palarong pambansa. So ako man usa man ko sa second team man mi standing team sa Region 9. So pwede nga mo assistant coach sa boxing. So bisan ako babae, ang amo ang head coach lalaki, apan ako ang assistant coach na dito mi sa Marikina. Ana lang bisa wala ko'y idea naningkamot ko nga doon na gyud kahibalo ko unsaon pag-play